Si Otik Juan nagkuan nagdisnemonoria man siya disnemonoria sana magpapakalipos guys sa disnemonoria. Hi guys, may gabi nakauli na si Alan guys. Magabinan si Alan paguli guys. Nagpalit siya pan oh. Daw nagprito siya isda, nagprito siya. Kana yan ang mga trabaho ay anak ng gihalay. Kay ulan, way init. Daw nagpaksiw po siya guys. Nagpaksiw siya. Unsa ni guys daw magipalit di ay? Rilis daw. Ganyan siya dagkong isda. Wala na si Alan guys. Mana sila kaon daw si Nitro. Roto bakokot pagpaksiw. Pangaon ta guys, si Tila Otek Mimi nangaon na sintro di ay nagluto kog napay kusud-an pero mga kaon sila. Nangaon na sa sintro, nangapira, napay pugupan. Kapira do ila. Panihapon ta guys. Kaon ta. Marami sa pansit. Napay itong igagaw nila katong pagumangkon pagtuto sa pansit dito. Pagkaon sila. Para sa isda. Para maginatong ka. Dada sa bukid pag sweldo isda dayon. Malog to beto na ako niya. Busy man taga matao. Paksiw. The next day. Mangino ta guys. Mangino so karon. Kay Domingo man karon, no work. Kay si Otik Juan nagkuan nagdisnemonoria man siya disnemonoria sana magpapakalipos guys sa disnemonoria. Oo. Manghino ta ni guys. Manghino ta ni para malimpyo ang aton palibot.
atong gikuanan. Ako ning lingin kaya akong gitrain. Kaya ako na sa nagputol ng sanga para di kayo magkuhan. So, amin na sila mimili! Di ba sa tanan ni matuban ng tutoy guys? Diba? Ang trabaho. Kasi matuban ng tutoy lang diba?
Pinawisan ako ng maraming singot.
Kanina sin guys, mga ginuba man ni aliha ikan. Tungdaan ako na palay. Na slot so magamit ya pulisya sa mga sitang para gamiton yung pulisya para sitang para sa kuan mga islab para di malaw ko sa Kaya mo na akong ilk. Kuanang dump truck. Kagahanan sa mga materialis. Dump truck. Itong dump truck.
So, pinawisan ako guys ng maraming singot. Hindi sa yun may mga inod eh. Lang. Uy, pa sa yuta kay. Para di siya maupuan. Na down. Kagasa ako namtak na gamay. Ta kay si Otek di siya makalaba kay labughat si Otek. Kani giwas-was gi labanan ni lang dito sa tuan giwasing ni nirelaw na gabi eh. Ito natin siya waswasan. Oh, mainit eh. Nawalang init guys. Ang nagpuri dagom. Dayon, mumana ni guys. Lampas wala na kay tagbot na kayo. Tabuan lampas. Looy na magid. Looy na kay salan guys. Mahirap guys ang makalisod-lisod ay. Nanilig sa silong. Pinawisan ako ng maraming singot. Kasi was ayeram sa akong hindo. Wala sa akong kabuutan. Joke lang.
Tapos na ako guys. Tapos na ako nagwaswas sa nilabhan nilang ng kagabi. Iuswasan ko kanina. Tapos na sinulay ko. Yun. At saka tapos na ako naglinis ng pakura namin. Marami pong salamat guys sa mga support ni Utik. Hanggang salamat sa mga follower o subscriber ni Utik, sa mga viewers, unang viewers. Marami pong salamat sa inyong lahat. At thank you so much. Kami magpaalam na. Bye-bye. Sa next video.